Lipat juga di ron. Luto ah. Wow. Ya, aloy. Yan. Luto na. Luto na. A few moments later. Pre, ay, luto lu muta maron. Ah, luto rin. Sundan berapa mahal na ba? Lami ang na pre. Oo, mahal eh. One timing kay abot ako pre ba. Taas yung lakang. Ay, jud ni taas ang tiil pre kay murag. Taas tug lakang yung boto mo dahil wa jud sa bayar ba. Ilang taon? Palagi muka di kong sudan pamahaw yo. Ato say sudan to bay. Lami ana pre. Tigo lang po din. Okay, gamay lang lagi na eh. Nope. Hindi taga pangayo sa gamay ana day. Ini arabana gabi pag di ka manghatag. Hatdan na ka na ko ito. Ah, pagtarong ba? Sige, ako ka na hatdan. Hatdan na ka na ko. Itarong ha kay. Iyot to marapong. Wah, butuin daw kayo sudan to. Pagtarong da. Wala yung hatdan na to. Ito rin ako ito. Sige, magpaabot ka to. Oo. Hatdan na ako ito. Ah, pagbuhat ko ha. Bantay ka, di ko mukha o di ka mabot. Ako naging hatod. Ah, sige. Salamat ha. Oh, yes. Ayun, siguro. Meanwhile. Kuhaan, taguan kay Maro, tapos pare ba? Buha na ba ito sudan? Ang nangyagi, ang ihurot ang buha. Kaya muna ko sudan. Oo, kayo. Karon. Tagang, karon. Kapag sukunin mo ni. Ikaw Maro, kayo ka. Kayo. Kuhaan, taguan. Kaya na si pare. Pa. Ano si pare yan? Dahuat yun. Dahuat yun. Ano plano ini ya? Kuan ini. Kuan ini. Tagal kan. Maro ka. Maro ka ka. Ini lipat juga di ron. One eternity later. Tayo pare. Takod na mawa. Ano ko niya ati? Kapit naman mag-ura si gutom. Ugtaman. Wak man ito mong abot dire. Tayo ang tawanan niya. Bukbuton niya ta. Kayo? Pantay. Ang ko na niya sultan doon. Tayo karon. Kawaton ko rin sultan ron. Mas pare yan. Masudan ka ha? Masud ka agad. Mas pare. Ikaw? Mariha ka. Ako na tawagin kami sa'yo. Kaganda ka po na eh. NANI?! Pantay ka, mariha ka. Kaya pre, ilay ko sa pare yan. Ikaw ha, hako kay ka ha? Ato na eh, kay hako mo kay ka. Muto ba kayo? Kaya ato, di ka meron ko na. Ako, gusto mo sulat. No. Teka pre, galis na lang bakit? Hindi mo na ilan ha? Bantay na ka.